Ayo. Ayo. Laga di situ di bay. Ayo. Oi. Oi. Ayo. Oi. Man, burnok. Uy, nakapurma man lagi burnok. Wala ka kabalo? Saman. Na. Nagilis na ka. Wala pa kanino. Nagilis na ko oy. Lol, kailis man lagi ko. Wala ka kabalo? Saman. Ninga na si Banyang na mga aon na ta sa gawas. Kay sweldo na daw. Sildo na? Oh. Pagilis na dito. Sure ba? Pagilis na da. Oh, Pagdali. patay ka? Oh, pagdali. Pagdali ba, pagdali. Oh, lagi. Unsa man na, Bernok? Usa Wala sweldo? ka kabalo? Unsa gani? Pagdali na pagilis kay mga aon na ta sa gawas nga na si Banyang kay sweldo na daw. Magsweldo na ta? Oh, Magsure ba? pagilis sa ganin nung nag-ilis naman gani ko. Muna na ko isbuting na ka. Ay, buwang. Isa mag-ilis ako ha. Why Dagta, naman kadali lagi na dili? ako ninyo ha. Pagdali. Gaya ko ko eh. Oh, tara na, tara na. Dali na. Tara na. Karon sila. Uy, naman lang silip lagi. Na, lain na lugi, lain ako Banyang oy. Jata na kanya? Oh, sweldo na. Mga aon na to sa gawas daw. Tara, sige, ikon. Ikon. Tara. Uy, pagdali na ba kay mga Gaya ko aon. mo makainis. Ano yung ulat na chicken ba? Tara na mag-Jollibee jud ta karon. Tara na. Wow, nila ko to litson ba kan pao. Eh, thank you. Lamia oy. Tara na, tara na. Oh, tara ba kay nana si Panyang ba? Mga aon na daw to. Panyang. Ayo. Ayo, Panyang. Ah, tara na. Mga aon ka sa gawas to. Mga aon ka sa gawas. Ha? Mga aon ka sa gawas. Seti na kayo ba? Oh, ganing na. Madali ba magsweldo naman kaya ta? Namunas pa ko. Di kami na kayo kaon ba big chicken. Ha? Siyempre chicken ay problema. Oh. Ano ba? Makdo ba? Mga aon ka karon sa gawas So, kay kung na paatong litson ba litson? Ano si Sildo? Okay na, ano si Sildo? Di ba niya? Sige, sige. Dali na pa niya. Ilis ako dalawa ko niyo ha. Ilis ako niyo. Ilis ako. Seti na kayo ba tong kwan? Gutom na kayo. Ay, ay. Mga ano? Doon ba big chicken? Dali ba Sa gilis makdo ba? na? Unsa man sa mukha niyo oy? Sa man daon. Unsa man ang dahon pa niya? Mo mo. Laut pa karon. Ano nagusig makagdahon na nila misa? Mukha ko kailangan yung reklamo ay Ay, pagkaon mo diha. yan. Ano vlog patakaron nga mga to pamantak mate mag-Jollibee ta? Ako niya na taon. Luang man trabaho di kaniyang man. Kaya na pinabot Ingon dito sa Jollibee. Saan man ang dahon pa niya? Ha? Saan man ang dahon? Ano na budi ako unsa ka? Sa mana magkuha na kaning. Ano nagbutang magkano sa tunga na kaldero? Sa ni Banyang remote. Sa mo duwa ka dre sa pangalan. Duwa mo na. Gaya mo Banyang oy. Tara na pa niyan ba? Gaya mo. Gaya to man siya diyan. Kalugsuon na kayo may mati ba? Sa wala isuot ay padapkin mo diha. Giduko ka. Gaya oy. Klaro. Yun ka semua matuta mo. Wala man ka nag-ilis pa niyang. Ano makinis man Balay ko? naman lagi ng suot ni mo. Langayan man Sa makinis man ko? Saan ka ng kaldero? Ugdag ka nun to sa karinderya. Huwag ka na sa Jollibee? Sa ibang buto mo? Oo. Para sa iyo, tagal yung reklamo na para yung labi. So, Huwag ka sa labas sa mga un. Yan, nararaman day ka dira naghukat. Away karoy. para sa inyo, para sa inyo, kaya na ko ikaw sa inyo ron. Yung kara kanyo, kara sa kara. Wala din mo ni. Yung kara. Yang ba? Ikaw ra ba'y nagpaingon ganina ha? Nga mga unta sa labas. Nga karon ang saan yung plano ni mo? Wala ka nag-ilis. Ang naman sa Banyang dala-dala naman og kaldero diri. Dapat Jollibee lang dapat dala na Ano kaldero. pa niya? Dalawa ni Jollibee pa niya, Poston? Gara-gara na si Panyang ba? Trabaho ni Banyang ba? Karon, under. Trabaho na Banyang ron. Uy, kadaghan pa yung reklamo. Mga on makata sa gawas, hindi ta mga on sa gawas ta mga on. Gawas sa balay? Sa'yo na, matutagpuan. Abi na mo ito nagmate, mag-Jollibee. Sa gawas, sa balay ta mga on. Sige na, pangaon na mo diya, kadaghan may reklamo eh. Yang wala klarong detalyin. Sige na, kuha na diya. Dati ay. Wala na. Bilis na bebe. Siguro ko. Wag klaro daw. Mado na ta kay may. Mado kayo mga. Mga on sa gawas, kasi igang kasama. Dali na mo kay gutom. Ano mo lang ni Apilo. Sige na, dali na. Pangaon na. Wag klaro. Dune pupula wala ko. Sige na, pangaon na mo. Ay, gutom na kayo. Ang ingon ako sa inyo, gawas sa balay. Gawas sa balay. Sumaon na mo diya. May luwag pa niyang.